may lutuanan sa pan guys. Kararang kong simple manggoy kapalit aw kana sa lang makaluto man po kay pan Bisaya raman po na nga si Papa ang magluto din si Mama ang maghimo. Nabangay silang duha ba para mahuman og dali. Manay kanang lutuanan namo sa lutuanan ni Mama sa pan Bisaya. Mana guys. Manay lutuanan ni Mama sa pan Bisaya si Papa. Sa una nami sa una nang lutuanan si Mama karon naguba man kana na lang kaha nga dako og mana siya gipatungan og kuan kayo aron maluto ba siya. Simple ra gud para maluto. Pobre ra man pod ngita jud pagi unsa asa ilutoon. Ano siya guys. Ya mauna kanamay yung unang naluto din Papa. Oh, tapay hilaw. Ito na po ko. Balik na po. Ano po. Akong giwatan nga guys. Og maluto ba? Kaso, murag duwe-duwe man. Kapoy maghuwat. Sige video. Tuwi maluto. Kaya pila siguro ka minutes. Siguro kuan. 5 minutes. Maluto. 5 minutes or 6 minutes. Luto na siguro na. Sige, guguhatan na guys. Huwag ka na sa dyan magkuhan. Manog luto. Manog luto. Ano? Maluto na ba siya? Ang tanawon. Kanadi ang pan diya sod sa kuhan. Takluban ba? Para maluto. Manay pan Bisaya. Manay hinimo ni Mama. Lami na siya guys. Mana siya oh. O, diba? Muna siya resulta sa luto. Gusto mo palit guys, tag-singkura na siya. Tag-singkura na siya usa. Singkura na siya guys. Kana, singkura na.